Hello mga Dods, karon may gabi human nami og inuman. Sponsor by Carlo Rossi. Karon na naatay game, pero before ta mag-game, introduce nato ni ang atong mga players, atong mga guest karon. Karon gabi una. Introduce Aaron Jules Carbonell or EG Boy. LG Boy from Kapalo. Okay. Next, J-Lo and Short Enoch. Okay, next. Well, Pinura, Wing Wing. Okay. And KJ. Jupitnel. KJ. Si Jupitnel o si Wing Wing, mauni sila ang champion sa Davraa. Si KJ ang setter, si Wing Wing ang ito yung tuan wing ka ng opposite spiker. Si Enoch, Davraa. Ikapila kayo ka sa Davraa kamunok? Ay, second runner up. Second no? And si G-Boy, mauni ang ato ang model, first runner up sa YesO Davao del Norte. And best performer sa pati mong title kaning boy katong nadaog kaning mga search Mr. KCTI tanan mga award din sa mga beauty contest basta male pageant na Speaker sa Enoch in Tagalog version. Tagalog version. Karon natay game ha. Natay mga questions diri bunuton niya. Tumagon sa atong mga guest karon. Sige be, sa nato ni kay unsa nila pagtubag kaning mga nindot nga mga question. Okay? First question. First, G-Boy. Ibunat boy. Lamang sa kay interog mga beauty contest. Sa question? Lamang kita First question. Boy. What's okay? Tingnan mo sa question boy. Pangutan na sa wala, ducks or jutes? Ducks or jutes? Ducks or daw ka or jutes? Kuan? Medium size. Above average. So meaning angat-angat. Oh, above average. Simuton sa akong ilok, sa akong tapad sa wala. Si Wingwing simuton na ira. Di makita, ano mong ano panos-panos na karon. Ubahay mong ano. Uy, ubahay sir. Dili ba, dapat makita ang irok mo eh. Ana, sige. Ana. Sige to eh. Isa ka adlaw. Bisda. Bulot ako na doon. Ikaw. Dapong iya, paunay ka rin. Ako sugod eh. Name sa first girlfriend. Describe her in your own word. Name sa first girlfriend is Eleanor Lambigit. Wala masuko ka na? Just for entertainment na siya. Walang halong chemical. Describe her in your own word. Fun. Productive. Wow! Naguna-una sa inyo. What? English ay? Sige, no. Ay, salamat. Ako makapangutanan eh. Pagalingan, si Sir Dingwin. Sex or chocolate? Sex or chocolate? Tinood ha? Chocolate! Favorite mo na ko ni. Okay. Ako. Butan ba? Okay. Best time doing my good time. Best time doing my good time. Or anytime. Ha? Ano naman? Ikat. Ano sa MC? Hindi pila kay Sir ay kami ang Sir na. Anytime gani, pwede gabi, adlaw.
Anak kagawon. Ano yung question now? O, ano ko nga? Balame. Ay, ipa-translate ka inok, sir. Para Sige, matatan. translate mo. Ano yung pasa? Pasa. Sige. Ito ako may makulbaan ka. Sexiest part of your body. Para sa kaya akong Beautiful eyes. Sir, di ba kung mo kina ang question, Bisaya lang? English lagi. Pabalsa po. Dabalan. Ang tapad na ko sa too. Iyang kisan, iyang tapad sa too. Salit. Kamyo talo. Dad ko nga nakuha akong virginity. Dapat, kwan sa marriage o na marriage. Before ang Para sa to, nga tapad kong balikan nimo imong ex kinsa sa ila. Alay mo. Para sa, ang question is, para sa tuong nga tapad. So, which is ako. Kung balikan man daw na ako akong ex, kinsa na, o kinsa sa ila. Wala ko ibalikan. Wow. Ano naman? Throughout the challenges nga ilabay sa kuha, niagi sa kuha, kato sila, gina-serve na ko to sila nga, nag-exist na lang sa past. Wow. So, wala na dapat ko ibalikan sila. Kaya mga lesson learned lang to sila. Wow. So, kung kinsa na sa present karon din, i-treasure na to na siya nga, maglong na siya, then, di lang kay, i-treasure na to siya, kay present na to siya. Dapat, before ta mo enter sa isa ka relasyon, sure na dyan ta nga, makita na dyan na to siya nga, ma-wife na near future. So, wala na siya. Wala kang balikan. Di nga. Sa past lang sila mag-exist. Pasama? Di ba ginapain gyapon na to ang Find the value of X. Of X. on Okay naman na dili na pangitaw ng kuan ang value of X kay pwede naman replaceable man ang kuan value of X kay variable naman ang X. Variable naman. So pwede ra gapon A, B, C imong magkaan magamit. engineer mo why Ay di na po ang Y oy. Di ang Y klaing A, B to lang. last question basig na mo yung mga message or shout out pwede mo ma time na ninyo mag shout out sa mo Shout out sa mga uyab ko dyan nga why pakmaan Oy kumaan ko ni Dusanda. abi ko why pakmaan nga biyahan ay ko Shout out sa kay nanay o kay tatay. Sugtan ko nga vlog roll. Shout out sa akong kwan sa akong uyab nga si Connie. wow Special mention sponsor. Shout out sa akong kwandra. Ano ba sa kanila? Palalab. Si Madin. Shout out po kay Mami, kay Daddy o kay Aren. Sa akong tanan amigo, subscribe na mo kay para mag-Jollibee na po ni dito. sa channel na to boy Dudes Torta. yes magtorta okay salamat boy karon last question okay kaya para sa akong mga players na ko ni sa una mga estudyante na ko sa elementary unsa man ang pinaka dili ninyo one thing nga dili ninyo malimtan sa ako as teacher ba, coach ba, mentor or whatever. Ang dili na ko malimtan kay Sir Tudloan mig tarong kabuang. Dili ayo ha. Tudloan mig tarong og vlog volleyball Ama ka nabot? sa Dabraan lang. Yun! Alam! Tapos ang dili na ko malimtan ngatong gi muscles ko ni Sir sakit kay diri oh. Ako is throughout the years man po nga nag-uban minister, di lang kay maestro na po siya, di lang kay coach and mentor as well as siya usa ka uncle po sa mga Yeah! igsoon og amigo. Wow! So sa among pag-uban since way back elementary days, Sir Jesse nag-serve isa ka amahan sa mga throughout the time nga nag-eskwela pa mi, wala kami sa line sa sports. Wow. Gihatag jud tanan nga best niya sa pagtulo sa mga bisan even nga na time nga di namin masabtan nga badlongon na kayo mi. What a combo. Especially sa math na subject. It's because si Sir Jesse is a math teacher. Advisor sa MTAP.
Ang best experience na ako together with Sir Jesse kay itong time na elementary grade 5, so happy na mi ato kay kuan na nga time na Dabra na mi. Dabra mi nga time ato din na second placer mi sa Dabra. Dawa kay mo natag ang kalipay sa iha ato nga time kay second lang mi. Pero the next year nagbawi man pud mi. Pero ang isa ka line nga nitatak sa kuha before ato is ako marinduman gyapon ako ni siya karon. Tung time nga championship game na to namo before sa kuan pa to nga time. Provincial meet pa to provincial meet pa to. Legend professional. Provincial meet pa to nga time. Laban sa kanto siya nga kwan sa Talaingod din. Ang istorya niya sir sa mua, mapildi madaog mi, madala daw mi. Pero siya mabilin kay ang Talaingod nga time is 7 members na ato siya. So madala qualified gyapon Miss Dabra. Pero siya mabilin mo to murag nagsigsa ko na una is What a speech. masakitan mi. Siyempre gusto na mo nga proud mi nga si sir among coach gapon. Kailakon ka. Moto na nikamot mi sa best na mo nga nakadabra jud mi tawon kaluyan. Then pag-amot sa Dabra is nakalagan po na palaro. Palaro champion. Kung ano sa paningkamot o kuan ni Sir Jesse sa mo. Sa mga food stocks. Ay, tubig. Oy, alawan libre yun. Thankful kay ko nga sa akong naabot karon is murag isa Sir Jesse sa picture nga nagmold sa kuha kung sa akong naabot karon. So, sir, thank you kay sir. Wow! Punta i-bless pa ka ni God. Dagan mo subscribers. Para makajalibay na sa Ito may pi ko ba? Ako po si domestic experience daw. Ano ba? Doay man eh. Hindi, joke lang sir, arap itaw. Sige. Mangipi kasi. Ito bandila doon. Kadlaw. Ito mental blackout? Pwede siya na, stay sir. Ito ay kusga. Na siya kanunay sa atong kiliran ba? O kailangan nato siya? Ay! Isa sa number 1 nga nagsimbolo sa ato ang pagkabatanon o pagkakuan. Pagkabata pa sa una gikan elementary. Diba? Isa ka simbolo nga tatay o ganang guardian. Sir, diba? Tatay bitaw, diba? Teacher man siya na, diba? Si Kan's father. Oh my God! Amo to sir nga, glad kami nga ikaw na-guide sa amon, halin mo sa una pa. Wow. Amo lang to, tama guys, maybe ita karon pa. Salamat kay sir. Yeah, welcome. Guys, bisan hantod karon, ara gyapon. Yes. Sa magmal. Ay, do maybe ko ba? Mura ko mo kay karon pa ko nakadungog sa mga kaning mga bugi-bugoy mga kabataan. Upon hearing that words. Wow! Ano, karon pa ko nakadungog ing anak nga mga words gikan ani nga mga gwapo nga mga kabataan. Kani nga sila gikan pa sa elementary, antud nag high school, antud karon murag sila anaa kanunay sa akong kasing-kasing. Part of my life kabayan na ni sila. So happy ko nga na-share na ko unsa ang gusto na ko i-share nga talent para sa ilaha. So muli makita na to as mentor, as educator, ang happiness, ang fulfillment. Makita na nato nga ang atong mga tinudloan kung unsa ang atong gitudlo sa ilaha sa school, nagamit nila sa ilang life, nagamit nila sa ilang community. So happy, nakita na ko nga sila successful na sa ilang life with gidala pag yun nila ang talent sa volleyball nga akong gitudlo sa ila and the discipline, ang values nga ginstilled nako sa kaning nga mga kabataan nga mga aside sa kagwapo well mga buutan pod ni sila last factor na ni so KJ karon third year na sa engineering and wing karon licensed na agriculturist and professor na sa College of Agriculture sa KCAS. So i-value din nila ang education and si Indo lumalaban first year yes lumalaban para sa future. So dili lang kay dula apil pod ang edukasyon gihatagan og value ani nga ka mga kabataan. Okay, apil ang uyab bala na uyab basta
basta kay muman o eskwela. And so, thank you very much. Salamat sa inyong pag-appreciate sa akong nahimo and ito mismo nalipay kung unsa ang akong nakita kung unsa akong natudlo na inyong gi-apply sa inyong kaugalingon. Salamat. I love you all. Just remember, I'm always here. Naalala ko kanunay para sa inyo ha. Subscribe ha. Sa uban ako nga mga volleyball players pod. Love you all. Sila to sa kanila. Oo, puhon. Kita-kita ta puhon. Dapat magtapok na tanan ako volleyball players. Na mga dancers. Kaya kani mga dancer man po. Di ba ito nakasayat, no? Easy lang. Champion sa division. Dapat may TikTok ron. Kaduha, no? Duha to kids, no? Grade 4, 5 ka ato. 5, 6. Sa dance? Oo, champion sila sa Division Mappy Festival. Okay. Kinsa nag-coach ato? Kinsa nag-train ato sa dance, kids? Siyempre. Yee! One and only. Yeah. Thank you very much. Boy, nakikuan boy? Last message boy, last message. Nakikuan sa Petito Boy? Petito Boy. Salamat Message. po kay Tito, kay Kerne sa Hanaa. Tapos pag kita niya sa may day na sad, chat dito niya kung kumusta daw ko. Nara daw siya para mag-share niya. Palitan ako ng Jollibee para di ako mas salam. Jollibee rin katapatan yung bataan ni. So thank you very much. So mo na to atong game. Naot unta, nalingaw tang tanan, nabibot ta. Human sa kanindot og sa kabibo sa among paggula. Do sa nagtambok akong kasing-kasing mga pinangga. Tungod kay nasuta ko nga ako di ay pinangga sa mga bata. Gikan sa una ang respeto ug pagpangga anaa. Maong pinangga ko usab kining mga bataa. Sa akong mga estudyante sa minglabay nga panahon, ilabi na gyud katong kanako nakauyon. Comment lang mo sa ilalom kung unsa inyong iingon, kay malipay gyud ko nga akong basahon. At akong estudyante nga grabe ang support kanako, Nova Jean Dapitan, Johnny Lino, and Jo Marie Laride. Okay, shoutout pa dayon nang ha, support sa ako ang video mga kabataan. Okay, tungod sa sunod na ko nga video, sabay ta, lagawon ta ang parola, magtorta. Bye-bye!